Samtang nagpaabot ta sa Pentecostes, ang ato sang mga ebanghelyo kanunay naghisgot unsay buhaton sa Espiritu Santo dinhi sa atong kinabuhi. Ang tumong nganong gipadala ni Kristo og sa Amahan ang Espiritu Santo nganhi nato aron mapariha gid ta niya. Himuon ta sa Espiritu Santo nga bag-ong Kristo. Gilingi ay mong tupad ing na liwat na kang Kristo. Lingi ba? Mauna nga ang kalibutan dili man liwat ni Kristo, ang resulta kinsa toy muliwat ni Kristo, buhaton gyapon sa kalibutan ang ilang gibuhat ngadto ni Kristo. O giunsa man si Kristo pag-abot diri sa kalibutan, giunsa mas kalibutan, gisalikway, gidaog-daog niya, gipatay pagyud. Mao sa gisulti ni Kristo nga ang mga tao mosalikway ninyo, papahawaon mo sa ilang mga lungsod, sa ilang sinagoga, o niya hastagani ang mga magtotoo muunay nagpatay ninyo sa mas mga Hudiyo nagtuos Ginoo niunay og patay ni Hesus. Nya matud pa niya ang nakakuan pagyud ani kay sila mopatay ninyo unya naghuna-huna sila nga nagbuhat sila sa kabubutos Ginoo. Kana bitang in the name of God lisod-lisoron ta kasuway na mo ana. Common kay ni dinhi sa simbahan, sa amo mga pari nay usahay ang mga balaod sa simbahan nga maoy ipatuman sa istriktong pamaagi. Aw bisan gani kamong mga nagsimba, di ba dunay usahay nga ang pari kusog kayong mo patuman sa balaod hangtod magkinto na lang noon ang tanang parishioners. Hilingi ay mong tupad inawa ka magkinto ni Father. Kay usahay maguning balaod makaayo, usahay sad makadaot sa atong kinabuhi, makapabugat ba. Mausad na ang mga Parisiyo nagtuman sila sa mga balaod nila sa una o niya to the point nga ang mga tao gakarga nagperting bugata. Og mao ginay reality bisan sa mga religious congregations, sama na mga sisters, mga brothers, religious sisters. Mao gihapon sa ilang pagsigigtuman sa balaod, murag gikapoy sila, mao na mangundang, mamiya, mao sa dinhis pagkapari, mamiya, mangundang. Mao na nga importante kaayo ang Espiritu Santo kay matud pa ni Hesus siya'y motudlo ninyo unsaon pagbuhat ang akong gisulti kaninyo. Nya siya'y mopahinumdom aron inig abot na niining maong mga sitwasyon makahibaw mo, mahinumdom mo nga ako dining gisulti ninyo. Karong adlaw gi sa ulog sad ang pista ni San Felipe Neri, usa ka pari, Italian nga pari, na tao ni mga 1515. Nag-abot-abot ni sila tingali ni St. Ignatius of Loyola. O niya namatay 1595. So mga 80, 79 years old ni siya. Niya iyang gi-promote sa iyang kinabuhi ang renewal sa kinabuhi sa mga pari o sa mga lay persons. Pinaagi sa iyang pagwali, sa iyang pagpangalagad kanigyong labing ubos, puparihan ni sila nilang Mother Teresa of Calcutta, St. Vincent de Paul, kana bang arigyod sa ubos ba alagaran ang labing ubos
apil na ang mga buangon, apil na gani niyag alagad ang mga prostitutes, mga destitutes, mga orphans, iyang iyang alagaran. Lingyay mong tupad ina, ganahan ka mo alagad og prostitute. Ingna ko no. Hangtod karon naa ni na mga madre nga nag-alagad aning na nagtrabaho diha sa kanang gitawag nato in quotation og sex trade na diha. Kay ang tan-aw ana sa mga Diosnon nga tao sama ni San Felipe Neri o sa ubang mga santoson nga mga tao, ang tan-aw nila ana mga tao nga naglunang sa gitawag natong sala, bihas kangit-ngit, mga biktima sa sala. Dili sila mga makasasala per se nga sila gyoy gabuot ana, kung dili na biktima lang sila tungod sa ilang kahimtang ba ang gapalibot nila. Mao sa dunta na ang atong tan-awon mo na nga kung kita daog-daogo na ganita sama anang lutuso na ta, butang-butangan na tag istorya, dili unta ta maghuna-huna nga Lord unsa may sa nako, Ginoo nganong imo maning gitugot, dili unta na moy atong response. Ang ato untang response moingon unta ta, Ginoo salamat nga nakaambit ko sa imong nasinati nga gisalikway sad ka, gidaot sad ka, gibutang-butangan sad ka. Di man ta makaambit tingalis iyang pagkalansang sa cross. Ang mga apostoles nalansang gito sa cross, ang pipila kanila sama ni San Pedro nalansang sa cross. Kini si San Felipe Neri wa ni siya malansang sa cross, namatay ra ni siya natural death, pero ang iyang pagpalansang sa iyang kaugalingon, siya mo'y nagbuot nga ari siya moalagad sa labing ubos niya. Naka-form ni siya mga grupo nga gitawag o kaning sa ning ilang grupo, congregation sa oratory, kanang magsigi bag-ampo ba, association, oratory may tawag ani, mga magsigi ni silang pamalandong, oratory ba, ampo niya, moalagad, moampo. Mao na nga ang kaning Espiritu Santo sama sa nahitabo diri sa unang pagbasa, magsigi ni siyag tudlo nato asa tapadong. Mao na sila si San Pablo, sige silag lakaw-lakaw, gigiyahan sila sa Espiritu Santo. Nya sige sad sila convert og mga tao. Mao nang iampo nato nga karon unta sa atong katilingban, labi na gid aning atong mga political leaders, labi na gyud mga bag-ong mga leaders karon sa atong simbahan, sama sa atong Santo Papa nga si Pope Leo XIV o sa atong panggobyerno din his Pilipinas, bag-o nga mga napili nining midterm elections, natay mga bag-ong mga gobernador, bag-ong mayor nga dili kayo ba katong tradisyonal ba, although na mga tradisyonal. Hinaut unta nagiyahan sila sa Espiritu Santo. Catholic nation manggita, kanindot unta kon makapakita kita ba og buhat nga kanabitang puparihas kang Kristo nga buhat, ang mga leaders maogi mag-antos para sa mga katawhan. Mao man ni ang pinaka trademark sa mga apostoles nga sa ilang pagsunod ni Kristo, ang ilag yung gisunod ang pag-antos sa pag-alagad. Kinsang asawaha din nga moantos gyud alagad sa bana tasang kamot. Nawa di bawa gyud. Sige tagsimba, sigig simba, pero ang iampo, Ginoo, usba taong akong bana, usba taong batasan, usba ning akong anak. Ayaw, ing nahinoon, Ginoo, makaantos unta ko sa pag-alagad sa akong bana, sa akong mga badlungon nga mga anak. Ana,
mo na nindot kang iampo. Ako bitaw, kada gid mata nako ikabuntag, nya kita ko sa atong mga project diri nga wa pa gyud mahurot ang slot o kahalin. Ana ra ko Ginoo, makaantos unta ko niining hinay na kaing halin sa slot. No, ana, hapit na ra ba ko mobiya dinhi. Nya moingon ra sang Ginoo, ayaw ka balaka kay mamatay ra ka. Amin ko abitaw, no? Nga no, masa dito sa kada lang gid adlaw, sige lang yung baligyag slot. Mo na ha, daghan patag slot palitonon, mga 19,000 pakapin ang atong GHDP. Katong tag 100 pesos, hot da taon ninyo palit karong Domingo Kutob, no? June 1. Kay ka-June 2, sunod Lunes, mobiya o sa ako dinhi. Pero ay mo kabalaka nga mobiya ko kamo mga online kuan bitaw followers nga magsigig monitor sa atong mga misa. Maghago ko og record og misa, i-advance nako og record aron naagi hapoy mga pamalandong online masses. Continue running atong online masses every day. Ana nya kining magampo ta nga unta maliwat kita ni Kristo, maliwat tas mga santos nga mag-antos bitaw para sa uban. Na ay mga analysis karon sa atong social media, mura na sila nga ukay ang mga politicians, sige na sang regroup sa ilang kaugalingon para nasad kuno na sa eleksyon sa 2028. Sayo kay silang nangandam. Sige nang kuang-kuan, grouping kay nanasay managan sa presidential election ika 2028. Wa gyud ko kabati pa kaayo nga nagsige na ron silang pamalandong unsaon pagtubag kining kagutom, kining drugas, kinirong atong mga krimen dinhis atong katilingban karon, labi na kining graft and corruption. Anang siging regroup, gipa-resign sa atong presidente ang daghan kay niya mga tanan itong cabinet members niya the following day gipang-rehire sa unsa man ni sila kanang magkatawa ta ba nga resign niya rehire retain mga inana mura labi taga duwa ang nindot gid unta i-discuss nila unsaon pagtubag ning atong taas na kaayong unemployment, kining kagutom nga giantos nato, kining mga dagko kayong mga kantidad nga gipang-accuse diha nga nangawagtang gikan dito sa PhilHealth sa atong mga education ug uban pang mga projects nga nangahunong ang dagko kayong mga budgets tuan na nisod ngadto sa unprogrammed funds unya nangahurot sad kining mga gold nga gipamaligya nga kita kunoy highest nakabaligya gold adtong niaging tuig man ting ito nga niabot og mga hapit mo 30 tons of gold ang nabaligya sa Pilipinas. Kana untay i-discuss hain man na padong unya unsaon nato na paggamit og pag-recover. Nya mag-antos ta tug-an tinuod nga ako'y nagkuha ana or ako'y naggamit ana. Ala, siging regroup para lang sa mga political agenda. Muna iampo nato, giyahan unta ta sa Holy Spirit, dili sa atong mga personal, very human ambitions and pride og labaw sa tanan kaning gitawag nato greed for power, greed for honor, greed for wealth dinhis kalibutan. Muna ang mga santos sa San Felipe Neri, usa sa mga nindot kay natong basihanan. Labi na gid sila si San Vicente Ferrer. Ana, gilingi ako no imong tupad na nagplano kang masantos. Ingna ko no. Na nagplano ba kang masantos ka? Okay plano. Kapoy ng santos pa dire. Bahala na mo diya. Sige.